Samtang namalandong ko aning atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo, nakahinumdom ko sa pinakalig-on nga atake sa mga protestante nganhi sa simbahang Katoliko, kining atong pagsimba kuno sa mga larawan. Kay gidili gyud sa Ginoo ang paghimog mga larawan, labi na gyud larawan sa mga butang nga langit o kaha sa yuta o kaha ilawom sa yuta. Sa atong unang pagbasa, ang unang templo nga gihimo para sa Ginoo, si Solomon mo'y gahimo. Nya pagdala na nila ngadto sa kuan, sa sudlanan sa kasabutan nga mao ang larawan sa Ginoo. Larawan na to ha, daan. Ang katubang bato ba, duha ka papan, di man to Ginoo. Larawan to sa Ginoo. O nanay larawan daan. Gibutang nila sa butanganan, ilawom sa naay mga kirubin nga gipandungan sa pako sa mga kirubin. Nya unsa man to? Larawan na sad. Nya nahimo kuno tong balaan, gipakita sa Ginoo nga balaan kay tong lugar kay iyang gipuno sa iyang himaya katong panganod nga mikunsad. Di sa ato pa ang larawan nahimong balaan. Wa masuko ang Ginoo. Kay ingon man na sila siya, kana man sang bitin inyong gamiton, kana bang, di ba larawan man sa to, katong niingon nga, gipaak sa mga bitin ang mga Israelita, niya niingon dayon ang Ginoo ni Moises, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga, niya ibutang sa tukon, ang mutan-aw na, maayo, dili mamatay, basta napaakas bitin ba? O larawan as puda. Unya kani si Kristo, gitawag ni siya ang larawan sa dili makita nga Dios. Matud pang San Pablo, siya ang larawan sa dili makita nga Dios. The image of the invisible God is Christ. Si Kristo ba? Nya unsa may gibuhat sa mga tao ni Kristo nga mao ang naglakaw-lakaw nga larawan sa dili makita nga Dios. Nidugok sila kaniya aron magpaayo sa ilang mga sakit. Kay balaan man kay siya, kani magong taong balaan, naasad ni siya gahom. Nilingian ay mong tupad. Pangutan ay na, balaan ka? Balaan ka? Kay kita bayang tanan, o imong basahon sa Book of Genesis, mabta ning maglibog ko aning uban nga muhit aning larawan ba? Sa Book of Genesis, gigamit gina dito, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. O, nituo ka nga kanang imong tupad, larawan as Ginoo. Hikapa ba? Ing naayuha ko sa akong sakit. Si Kristo nga mao ang larawan sa dili makita nga pulong, ang pulong nga nagpakatao, purting daghanag gahom. Kay diha gid niya ang kabalaan. Kadto sang templo nga gihimo ni Solomon, hilabihan gid to kabalaan nga ang mga tao sa una tibuok kalibutan adto didto moduol aron maayo sa ilang sakit og mahatagan og grasya nga ilang gikinahanglan. Si Jesus, ang mga tao bisag mohikap lang sa sidsid sa iyang biste, mga ayo sila sa ilang sakit. Unsa may ato aning mura man guni siya catechesis o mura sa ning kanang mura ni siya apologetic, no, ang pagdepensa sa atong wa ta mosimba sa larawan. Ang larawan maoy agianan, mura bag sandayong sa atong kontak ngadto sa Ginoo nga maura gyud angay simbahon. Aid of worship ang kaning tabang ba? Plus ninyo karon, nganong ni ama mo din higyod ni simba? Ha? Ito ba? Nganong di kadto mo sa inyong balay day? Ingka
wa man go didto'y kuan pader misa. Kisa may nagmisa, ang pari, nya may pari sa inyong balay, di, way, misa. Pero, ang kanideng nagmisa di ay, mauday ni ang Ginoo di ay, ngayong gisimba. Agianan rani, dili takos nga agianan, buangon nga agianan, pero gigamit sa Ginoo. Wa may arang sa Ginoo kung siyang gamiton, buot mo ni akong naong mo'y gamitos Ginoo. Wa man nagamita ang inyong naong, kaning ako. Nagpagamit man sad ko, bahala na, ikaw Lord, mo gamit man ka kanako, bati ra ba kung gamiton nun, siya hasag dilag bati, imo sa nang tulubagon, basta gamiton ti karong buntaga, pagmisa dito, nako kari lang untang usa, kay buutan rignaw, katong nagbasa sa Ebanghelyo ba, siya ayaw sana, kaya pa ni siguro, o ni siguro, kalahos ba ni, karon ra ba ning Abril, tingali, ordinahan si, kuan, ni Reverend Charles ato ning iyampo ha basi niya no usab moto ka ni karong February 14 basi makauna-una ni lami din ning February 14 na din ano ni malahos ika Abril so mo na gamiton tas Ginoo gamiton sa Ginoo ang tanan nga pamaagi aron lang ang tao nga dili takos ngadto kaniya makonek masumpay mahiusa sa iyang presensya muna di ta magsinawayay ug unsay atong pamaagi sa pagkonek sa Ginoo ang mga protestante mo gamit sila og lugar why image okay ug makakonek sila Ginoo mo gamit sila pastor dili pare, okay ra gyapon kung makakonek sila sa Ginoo. Kita mo gamit ta og lugar nga naay mga imahen. Okay ra sad gyapon basta makakonek sa Ginoo. Nakaron, unsa may meeting point nato? Asa man ta magkahiusa? Way lain diha sa atong pagkahiusa ni Kristo. Ang lawas nga dunay daghang mga bahin. Kana mo importante nya kinsa man is Kristo kanang tao nga nahigugma sa tanang tao siko na be lingian ang inyong tupad wa og tuo ngadto loyo sa kanilang ni ang mga tawhana dinhi imo ning higugmaon tanan wa kay likay-likayan ani kani ba kanila mo sa dinhi ana ana tanawa wa ba dihang imong silingan nga libakira kay nimo nakaron sa dinhi kaya tingani na to higugmaon kay ngano man nanimba man pareha man tag tumong karon di mga butan-butan imagine ko no kadtong mga tao nga naa nalambigit sa imong kinabuhi nga nakapasakit nimo sige kaya higugmaon ha kana bang nakapasakit nimo ba kanang nakapabugat sa imong kasing-kasing kaya nya mingon ka adi pa dire di adi sa akaning uban ako ayaw lan niya hawa na wa na ka makonek ni Kristo kay ngano man ang matag tao maoy gihigugma ni Kristo maoy iyang gipakamatyan dili ra ang mga Katoliko dili ra ang mga born again dili la ang iglesia ni Kristo tanang mga tao maoy gipakamatyan ni Kristo ug kinsa tong mahigugma sa tanang tao bisan sa kaaway nahiusa ni Kristo. Niya kung magtanaw tang San Vicente Ferrer, magtanaw ta muhikap ta sa ribulto ni Pedro Calungsod, muhikap ta sa ribulto ni Lorenzo Ruiz, monobina ta sa nobina ni Santo Niño, sa Mahal nga Birhen sa Fatima, ug sa kaniniang nobina ni San Lorenzo Ruiz, unsa may atong buot ipasabot ana nahimo silang Ginoo dili nangandoy ta nga maliwat kanila maliwat ba para gud anang magsigi kag tan-aw og artista niya ang artista nga imong gi-idolize nagpablan sa buhok unsa may mahitabo nimo usab gid ang buhok nimo di ba ay di tinon
Unya kon kanang maong artista, sigig pakitas pusod. Nya magsigig TikTok. Ikaw nga nagsigig tan-aw sa madugay sa madali magpakita jud kas pusod nimo. Kung ang imong gi-idolize kanang mga tao nga purting datua nga himong mga bilyonaryo, ang imo sang naas imong hunahuna madato sad ka. Kung unsay ilang gisakyan nga sakyanan, masakyan pod nimo. Mo nang maningkamot yung makapalit ka ning sakyanan na mga sports car, kana mga luxury cars, kay mao may imong gisigihan tan-aw. Di ba? Uy, tubag. Unya kung magsigi kag tan-aw San Roque, nila ni San Francis of Assisi, ni Mother Teresa of Calcutta, unsa may mahitabo nimo? Biyaan nimo tanan nga katigayunan, di jud ka maibog anang kadato. Magsige ra jud kag palit og slot. Dali kay kang papalit og slot. Unsan mo anasan slot nasan. Ato namang gihunong gahapon ang Heavenly Joy. So hinaot unta inig-report na ko sa Miyerkules kay ato pa man ang ihapon, hinaot untang nahurot tong remaining 737 slots. Abangan ang susunod na kabanata. Pero ang atong nalipay ko kaya nga to Mother Mary's Healing and Deliverance para sa Kapilinya di Fatima ni-increase na. Gahapon 597 man to. Karon nahimo ng 738 slots. Pakpak. O mag-average lang taghalin ani og tag 500 slots kada adlaw. Inig ka February 28 pa na horot na ni. Adi mo to. Horot na ning slata. Siya ro wagi 500 ka buyers kada adlaw no. Na magani tingali uban mo palit og 500 slot, awa na. Humana. But na bisag ka pa tingali. Pero sige lang. Ang akong point ba, kung kinsay imong gitan-aw, unsang image ang atong gitan-aw, mausay mahitabo nato. Magsigi kag tan-aw sa image sa imong bana, mag-anam jud kag kainlab ana niya. Pero magsigi kag tan-aw sa image sa pari, peligro. Peligro kayo. Magsigi naman kag text anang pari. Ana biyaroy uban nga mas importante ang pari kaysa ilang bana. Nay uban oy, ayaw ana ha. Kanang pari pakapin ra gid na. Panagsailang na. Kadtog yung bana nimo mo isgig tan-aw. Tutukig yung maayo ba? Nya imagine ang inyong mga sweet moments. Di ba? Sige ko na kanig yung animala gid mo gid hinungdan. Awa ni rong akong naong nga lusyang nako karon tungod aning buang-buang dako. Ana, pero daghan kog kalipay aning animala ni. Ana, sige kag tanaw, sus, ma-animal sa ka. Di tinod. Sige pa kamo mga asawa ron, sige pa mong tanaw sa image sa inyong bana. Sige pa mong tanaw. Anya, og naarsi siya imong atubangan, imong tutukan ang naong, wa na jud ka basig, wa na jud ka kakitas naong sa imong bana. Ano? Narabay uban wa na kakitas naong kay mo istorya, di mo tanaw. Dai unsa man ni kanang naman diha kanang kuan na lang na pusan wa na tan-away ba ari nako dai sige ayo take care nya galaka gatan-aw diri pa do ayaw guniti ba tan-awang naong take care your face is my face, your face is in my heart, bye bye. Buto na bangga din imong bana nga naman kay magsige man sa tugon na huna sa imong naong wala makita nga pusti na di ay. Dahil dito bangga panalipdan to nga naman inspired man to siyang mo trabaho malipayon man di man siya absent-minded no ug mausad na ang mga anak nga magsigig tan-aw sa ilang gidikanan di gyud mahimong tapulan ang mga anak nga magsigig tan-aw naong sa ilang ginikanan di gyud matapulan kay nga naman wa may laing mo trabaho dias balay ang ginikanan man nya magsigig tan-aw ang mga anak sa ginikanan
makakuan man jud ka, makatabang man jud ka sa trabaho kay nakakita man kang nanilhig, naglungag, nang limpyo, nangutaw, nang laba, makatabang jud ka. Ang nakaapan ros mga anak, abot di ba kanisa sa mga ginikanan, sigihan maghatag ang mga gadgets, tuan na lang gatan-aw sa gadgets, di nakamatikod ang iyang ginikanan diri, nagkadusingot, nagtrabaho, tuas gadgets. Muna, kanang inyong mga anak tudluy sa nangamutan-aw na ninyo. Nya kamo sad tan-aw sa mo sa inyong mga anak, basig wa na sad mo kakita nga nangayabag na ang mata ana galuha na, sige lang yung tutok, nangaguba ng mata ana, 10 anyos pa lang nag-antiuhos na, kay nga naman di nakakita kay purtim pagkagubaa, sige tan-aw ng cellphone ng daghan kay graduation. Kita pa kamo ana mga ginikanan, basig pasiplatan na lang na ninyo. Mao na ang ato mga images, mao kana ang simbahan, image of the invisible God. Malipay ang Ginoo ni ana kun kada nato tan-aw dinhi sa simbahan, nining tanan nga mga imahen dinhi igtan-aw nato, masinati nato ang presensya sa Ginoo. Lipay kay ang Ginoo ana, sama aning gibuhat niya sa templo nga gihimo ni Solomon, gipandungan niya sa himaya. Kanindot unta no, inigawas ninyo ron dito, mapuno mo sa panganod. Itistingi ko no, kinsay kunsaran diya aso diya, inigawas. Adi na lang ng aso, kana na lang magsidlak ang naong, kay katos Moises, igsod niya nga tustulda, inigawas niya, iyang naong, gadanag. Ngana, naaw na to niya. Kinsa nang aop kay naong, maunay mga yawanon. Kanang murag hayag og naong inigawas, kana Dios no na, kita na Ginoo dinhi. Pasabot nakakunik nas Ginoo, pinaagi aning mga images nga atong gigamit dinhi simbahan. Labi na gyud ang image of our salvation, which is the Holy Eucharist. Kining santos nga misa, imahin kini sa pagdupa ni Kristo sa krus o pagpaaga sa iyang dugo alang sa atong kaluwasan. Nindog ta.